Ang mga pamilya nasabkan sa mga panimalay kay severely o partially damaged gumikan sa bagyong Odette ang gihatagan og dasig Sugbo cards sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Niadtong Huwebes, Pebrero 10, gisugdan ng ikaduhang hugna sa pag-apod-apod sa mga opisyal sa Kapitolyo, pinanguluhan ni Gobernador Juan Garcia sa kapin 17,000 kadasig Sugbo cards sa 7 ka mga lungsod sa segundo distrito. Kini naglangkob sa Argao, Dalaget, Alcoy, Buluon, Oslob, Santander ug Sambuan. 5,000 pesos ang sud sa cards alang sa severely damaged nga mga balay, samtang 3,000 pesos alang sa partially damaged. Ang maong cards magamit sa pagpalit og GI sheets, cement board or fiber boards ug ubang materyales sa pagpaayo sa ilang naguba nga mga balay. Ug ang sobra magamit nila sa pagpalit sa ubang panginahanglan sa ilang pamilya sa supermarkets, hardwares ug general merchandise nga mga tindahan nga mga partners sa Kapitolyo sa programa. Kini paningkamot tinato kauban sa atong provincial board members alang gayon na makatabang ang provincial government sa tanan ng mga kaigsuunan nga intaw naglisod, naguba ang mga balay, naguba ang mga sakayan. Di lang mo katabang o naguba ang inyong kasing-kasing. Kay utro kung akong kasing-kasing. Apil sa gihatagan og dasig Sugbo cards ang mga mananagat kansang mga sakayan ang nangaguba o nangagusbat o gipangbanlas sa bagyo. 2,000 pesos ang sud sa ilang cards. Gawas sa card, nakadawat usab sila og marine plywood, bronze nga lansang ug marine epoxy nga magamit nila sa pag-ayo sa ilang nangaguba nga mga sakyanan. Dako kay kalipay nga naitabang nga niabot namo tapos among mga damage sa among sa bagyo. Tapos salamat Governor Juan Garcia, ang panagat namo nga damage. Kapin sa 6,000 ka mga sakayan sa mga mananagat ang nangaguba sa bagyo o ang kapin sa 5,000 niini wala ma-insure sa Philippine Crop Insurance Corporation kung PCIC ug sila mao ang gitabangan sa Kapitolyo. Dugang dasig Sugbo cards usab ang gihatag sa Kapitolyo alang nitong totally damaged nga kabalayan. Samtang nakadawat og buwak, delicacies ug mug si Gobernador Garcia gikan sa kagamhanan sa lungsod sa Sambuan isip token of appreciation sa dakong natabang ni Garcia sa pagbangon sa ilang lungsod. Sheila Gravinas, Balita sa Sugbo.